kasiguruhan kung asa ta padulong. Apan matag adlaw nga nag-uban ta, mas ni dako ang gugma sa atong kasing-kasing. Dagang pagsulay ang niabot sa atong dala, napanwala gyud ta nagpadaog sa kalisod. Nagkupot ta sa usag-usahang tod sa katapusan, ug ang atong damgo na himong tinuo. Angkod miabot ang adlaw nga dugay na tong gihulat. Sa atubangan sa Ginoo naghinigugma ay ta, nagbinaylo ay ta og saad nga walay katapusan. Mag-uban hangtod sa kahangturan, ikaw ang hinungdan, wala na'y lain pa. Ikaw ang naghatag og kahayag sa akong kinabuhi. Ikaw ang hinungdan sa akong kalipay. Ikaw ra gihapon ng akong gugma hangtod sa kahangturan. Ikaw ang hinungdan sa matag pahiyom, sa matag damgo nga atong natuman. Basta magkupot lang ta sa usag-usa, walay bisan unsang unos nga makapabulag ka na to. Karon magdayon na ta nga malipayon, nag-uban sa matag adlaw nga dunay paglaom. Dili perpekto ang atong panimalaya, panpuno kini sa gugma ug pagsinabtanay. Sa matag buntag magpasalamat ka kayang Ginoo maoy sentro sa atong panagiusa. Bisan unsay mahitabo sa umaabot, magtinabangay ta hangtod sa katiguan. Sanan nga naminaw ni ining awita, ayaw kahadlok kung tinuod ang inyong gugma. Ang pingiyang pagsalik, pagrespeto ug pagatiman, kay mao ka na ang pundasyon sa lig-on nga relasyon. Ikaw ang hinungdan, wala na'y lain pa. Sa matag higayon nga malipayon ang akong dughan. Ikaw ang hinungdan sa akong kinabuhi, ug sa matag adlaw ikaw ang akong pilion. Ikaw ang hinungdan sa among pamilya, sa mga damgo nga padayon namong gitukod, ug hangtod sa katapusan sa among panaw. Ikaw ra gihapon ang akong walay katapusang gugma. Yeah, ayan maala cover, alang sa tanan nga nagmahalog, nagtuo sa tinuod nga gugma. Hinaot nga kini mahimong inspirasyon nga ang gugma dili lang kutob sa mga pulong, kun dili usa ka saad nga ampingan hangtod sa kahangturan.